May gabi, may buntag, may kadlawon sa tanang katanawan niya ako si Sean para sa Colnasan represent og karon bay kauban ako si Nick Laus. Sa makuha kasubay sa among tournament, piyait masday si Nick Laus ang usa sa mga kandidato para sa finals. Welcome sa syudad ka mo bulanta. Basta ra ba kagkaba ang mupiyait bulok na pa. Kamay ni mong hiluan magbuwa-buwa ang baba. Fraction ang mo albual kusog ka ayo mo bulala. Ako ang And yeah, Nick Laus, kumusta? Yay! Paitera, okera. Bag-ora na hire. Bagura ka na hire. Bag-ora, boss. Karon lang, ay pag mga 2 weeks ago, guro. Mo ba? Oo, na-hire ko. Dito sa Barkanto. Ha? Naundang ka dito sa Barkanto. Oo, naundang ko. Nabangkrop ilang ko dito. Taroy, Nabangkrop. si Dunby. Ay, sa mga cocktail, si Kuan, Dunbig, mamuha to, kapihan man. Mo ba? Oo, mo Yeah, so nari may bagusad nga merch, kauban sa kali, para sa kanila sa next kali. So, kayo na ninyo ba, gumikan sa palitan nga merch. Kaya mo niya mong gikuhaan sa tanan na mo, sa event, o sa mga unsa pa. Yan, asan may bago. Sa para sa kanila sa single rin siya. And yeah, Nick Laus bay, nakakaroon dire para mas ilahon pa kung kinsa si Nick Laus kay syempre sa kasagaran mahitabo sa event, igo raman may mag-event niya, dili na kay may mag-istorya. So karon bay, personal na to nga mahinabi si Nick Laus. Kabantan siya. Oo. Kumusta man ninyo bay pagbaha? Wala ra kay Wala raman mina piktuhan nito. pagbagyo, Wala ra sad. paglinog. Paglinog nun, pero gamay ra nga damage ka lang, Gamay ra crack ra ba. Pero mawala ka sa gay. Kayo bay. At yung bisag crack ra. Kumusta man unsa may mastorya nimo sa imong run sa tournament ni Klaus? Kinsa gatay pinakaunang na kontra nimo? Si Kon, karong taga Karita ba? Ay, si Elilos. Oh, Elilos, Shout out oh. si Elilos, bye. Shout out, bye. Ya, sunod di mo na kontra. Sunod si Brown. Oh, si Brown. Oh. Oy, pero sunod pa dyan. Ya, si Si Miss Friction sa. Friction. Di isa lalim ang imong mga Kayo. kaibigan, bay. Puro sad mga fighter ang imong mga nakontra dito. Kato ka Friction, no? Kay kulba kayo atong ka Friction. Pagkuan ba kay before atong semis, pag event ato, kusog si Friction, gusto mo? Kusog yung Friction ni bay. Kusog Kasi bay. kayo. Mato pag Lahi sa diyang atake sa. match up, kaya to Friction. Mo to, Wala ka nagdahumbay nga makadaog ka ni Friction. Oh, Or unsa man imong. ang nakuha to kay kuan raman kanang murag trip ra nako ba. Ang crowd gani akong pakuanon. Pero nangandam sa jud ka ni Friction. Nangandam sa jugo niya. Si Friction na to medyo murag busy siguro siya mong ginato ang iyang performance. Oh. So unsa man imong pamati bay pagdaog nimo ato bay. Pag kuanon ako, pag announce na nga 5-0, murag guro na eh. Ana nako, guro na eh. Mo to pag uli ato, pag uli nako, sayata finals nako. Duwa mo gud ako abot na rin finals. Tayo bay. Atay gyud. With beat finals by ni Klaus Kalit kontra kay ni ba? Martial. Sa run sa tournament ni Klaus kinsa man imong mga pinamakaingon ka nga kanang gipangandaman jud nimong sakto ba. Squan bus, friction bus. Si Friction jud Mas nangandam ko ni friction na to. mga pila ka simuhan na nagsigig dayak og suwat ato. Kon, gamay-gamay ram to preparasyon na to bus no. Mga 1 month siguro.
ang 2 weeks ato murag drops ba. Mga oyay kani sa round 3 mangingan ni ko bi. Drops nila. Nya sa last 2 weeks adto na suwat og sagpo. Mao ba? Mm. Dili ka lisod magsaggo ay. Kanang di ka maglisod, di kay ka Dili. restaurant magsaggo. Kay ako man gyud record boss. Ay, record ni Oh, mo. i-record na ko siya ba niya. Taga-oras na sa mga gamata ko, taga-oras kailangan makapaminaw jud ko bisag kausa lang sa mga rounds. record. Oh. So, bali, round 1, mag-record ka. Oh. Ngayon mo nang paminaw ni Gahuman. Oh. Ay dili, round 1 niya i-record sa nakong tulo. Bali mahuman ako sa tulo ka rounds. Ako na i-record niya. Igugma na. Pero medyo magbaw ng headset. Sit. Sige, rag paminaw. Oh, sige paminaw taga-oras yun na. Naisad na ba yung nindot sa nangalaki Para- sa di mong paagi pod sa uban. Oh, para dali masag-o ba. Kadaging kuan boss kanang kanang mobatil na ko ba. Kulbaon ni ko na boss. Ayo, bay, wala man dyan ko. O, tege mo gani ikaw round 1 ako kanang syagit nun ako largo ba. Para magawa sang Oh, pingot man. gawa sang kakulba ba. Pero, asa man mawa, dapit ang imong kulba, inigbatil na niyo mo, bay. Iguman na sa round 1. Iguman No, sa round one. iguman na sa Pero round sa 1. wa pa nagsugod ang batil, unsa may pamutiwan ba, kulba. Kulbo ba jud? Kulbo jud niya. Yay, ako ano. Abot ako sa stage. Wala lang. Kulbaan ako na ayo. Antad karon boss, bisag pila na ko mo kong batil. Bisag kinsa bay tanan makulbaan magid sa batil. Bisag ako gani nga mag-host makulbaan magyapon ko samot na ko mo batil ko. Kayo. Ako ning Don Mac bay. Oh, boss. Oy, salamat ni Niklaos bay sa free. Baka naman, Don Mac. Shout out, Don Mac. Gahapon ba yun sa trip ni mo gahapon bay? Gapon, boss. Family gathering ba? Pamilya ka na rin bay. Nigaligo. Di ko magdagat. Ay, nagkuhan mo ka ng tingala na. Nag-island hopping. Oh. Tripping mo, Jogi boss. Kay gapon ra ko nakatunog lang, uy. Churing. Oh, kabaw na mo, 21 years old pa ko nakatunog lang, uy. Nga naman ba? Nga nakatan mo. Tripping yun. Nadaras kurso. Nang hubog na ko ba? Oo niya. Basta malayat ko, mag-life jacket ng jugo. Kato. Mo to, ang among kuya, mga auntie na ko, ila ko palayat to yung may life jacket, pero magatang sila sa bus. Magatang niya. Saligi ko nila. Bang, layat bitaw ko, pag layat na ko, kuan bitaw ko nang isakag balik, baadto na ko na ihasag maayo. Taga na lagi mitungguan na lagi ako, lagi na una malayat. Tripping kayo, mura kog naihas. Yata, musakaro, hindi. Musakaro. Kaya pinanana rin sa kapara. Kapara. Nya, kasagaran ba yun sa man mo paagi sa pagsuwat ba? Kuan boss, drops, jud boss. Maura dyan na yun. Mas na ako'y kuan, kanang time sa drops ba? Mm. Mas gahin na nakuguras akong Siyempre drops. ka, ano sa mga magsuwat? Kanang padong katog, bago kang mata, Mas kuan ko boss, kanang padungtug. padong Oo. sa. Kay kuan na jud ba? Dili na, murag Pinahasol. fresh na gani, kanang Mao na lang mo una-unaon ba? kayo. Ani na lang suwat na lang sa. Suwat na lang niya. Pila naging kabatil yung mga bay? Sa Sa biski. kuan boss, Wala mga kabatil o kakapila sa biski na. nakabatil ka, kuan, EGC. AGC, unsa na? Underground Sounds? Oh, Underground Sounds last year. Ay, bitaw sa. Ito, Underground Sounds last year. Nya karon Underground Sounds na sad by December 20 pohon. Kayo. Wala kami kabawasang venue na, pero finals na sa Piait Mas Daipod. And baka po naman gipaning kamutan nga mas maarang-arang siya nga event. Di mo mga to, magmahay mo. So, Niklaus, unsa man imong kanang tanaw ni Marshall karon? Unsa man kaya ra ba nimo or Kuan boss, kanang unsa man imong klase sa pagpangandam sa imong kontra karon? feel ako. Pareha ra ba sa imong last nga na kontra or Makuhaan mo, good gubos ka masuktan nang, pa ba nimo? kana ganing makontra na akong kaila. Mm. Murag mo, mukuhaan sang suwat boss mo, Muhinay. kanang, nakoy mapugnan ba nga, kani, dili na ko ni dapat isuwat, pero, Yeah, pero finals man na. kayo gani. Wala, garo, mauna man ni lasad, karong tuig ka. Yan sa may plano naman mo bang ihatag ang tanan? All in siguro ako ni boss. Kayo. Unsa man imong expectation ba sa inyong battle ba? Wala, fighter jud boss. Fighter, Marshall. Kanang para nimo ba kaya ba nimo pildihon si Marshall or unsa man mo pildira ba ka or Kaya boss. kaya nimo pildihon si Marshall? Unsa man imong mastorya ni Marshall ba? Marshall. What the fuck? So, may ko rin, Marshall boss. Oo ba? Asa sa mo nagkaila ni Marshall ba? Dugay na to sa Tipolo to, una ng mga abot, gatagay mi ba?
Nya, Marap-rap na siya to. Oh, marap-rap na siya to. Hmm. Tungod ra to ni Don B. Iyang gipad to si Marshall ba. Sa ila. Dito sa Tipolo. Na may spot dito sa Tipolo sa mga rapper sa dito ba. Sa Mandawi. Shout out na nila mga TMC. Mga cute kina diha sa Tipolo. Kusog yung mga chicks. Mga yawa. Ya, kinsa man siya nag-introduce ni mo. Kano sa ka nagsugod og kanang rap-rap bay? Pag kuhan jud boss, pag quarantine, kung ka gawas ba, uso kayong 44 bars Kayo ba. bay, kayo bay. Adto na ko, suwat-suwat yung 44 bars, pero Tagalog pa to. Oh. Tagalog. Ting, neneng. Oo. Tagalog at 24 bars, usahay sa usa ka gabi lagi boss, mako duha ka 24 bars. Pero dili ra na ako i-record, ang padunggon mga migo ra na ako ba. Dili ra na ako i-record ya. Kayo bay. Pag kuha na to, pag mga 2022 naman siguro, 2023. Si Vince, ay si Don B, kay mo-perform dito sa mua, sa mong sityo. Kasi, Ay, ikaw na rin siya grap mo. mo-perform siya sa mong sityo, niya magtanaw ko niya. Pero may ko na dyan mo doon, bibay. Oh, migo na midaan sa una kay. Pero may mag-abot sa spot na sa plaza, mo skate ko niya siya. Biker man ang buang. Pero di mo ka babata. Dili, boss. Silingan mo mo no? Oh, silingan. Kuan, boss, lahi. Kuan sila generation, boss. Taas sila generation. Mas taas silang generation sa mga ba? Sila Don B. Sila Don B. Maguwang si Don B. Maguwang. Mga to, pag kuan, sige siya rap-rap pa to. Ya, sa mong sityo siya, mong rap-rap, kung ma-perform siya dito ba? Kasi may pista na. Oo, may pista, nga na. Perform siya dito niya. Pag Junix na, katong Junix 24 bars ba? Oo. Katong sa yung life ba? Life ni Junix. Adto na, kuhan mo ko to, nag-post mo ko to. Murag nakadetect ko itong buong, rap-rap din, Nick Day. Ay, si Don B. Oo. Arot na huwera, nagatambay rami sa mong tambayanan dito ba? Kabantan. Agi siya. So, kanta ni. Ano ko, Shuri. Yadagkan pa kami. Nalipay ka ito ba? Kaya gagda ka ni Don B. Kaya siya, binag-una. Oo, kayo. Wala, kaya tagagda ko sa buang. Mato, tambay namin sila ha. Tambay namin pirmi sila ha. Ya, suwat-suwat namin, suwat-suwat. Yung bayaw, apil suwat, pak, record mi. Record good mi. Yung bayaw ba? Oo. Murab sa yung bayaw na Dili, kuhan mo yung habos ka ng pinang-artonary ba? Oo, nangyanigan na ba? Oo. Nangyanigan na ya. Nya ba? Ya, record niya to, kanang binuhat ra gud nga record good. Ya sa Tipolo. Pero record studio gid siya. Oh, studio jud siya pero kanang murag sa Banlab ra ba? Oh. Ya na may mic ka to. Tripping nga mic. Mo to pag-release na mo gingnan mi sa katong taga Tipolo. Nga ari na mo record vermi kanang kuan ba Vicky B Trap House shout Vicky out. Vicky B Trap House. Mo na si Vicky B ba? Oh, mo na si Vicky B. Taga-asa ni Vicky B? Taga Tipolo. Taga Tipolo. Oh, Siya Dika na taga Lapu-Lapu. Dili. Taga Dika Homes siya. Shoutouts Vicky B Trap House. Yeah. Sa mga kabaw si Vicky B naka-release, naka-produce po din na siya beats na mo para sa among battle mo siguro to. And then ako siyang giagda sa kuan din busy siya. Pero shoutouts Vicky B Trap House bay. Yes, mao to bay, mao to yung first track ni Don B. Unsay title bay? Na-release na sa YouTube. Naa. Kuan to, Triple Unicos, grupo pa miya to. Kamo ran duha. Kami tulo sa yung bayaw. Kanta-kanta, paminata na, pa-play ta na. Kayo, nakalimut sa gusto title. Nakalimut ka sa pinakauna nga mga release. Sure way. Tulo to kabuk largo, boss. Grabe good. Tulo largo sa kadlog. Unsa man nga tuig bay? 2023, guro. Mao ba? Oh, nga na. Ya, paghuman bay. Ya, sige na mag-record dito sa Vicky B. Pila na ka-track ninyo ni Don Video Day? Kon. Ambot ng bus, murag lapas ang garam na po. Mao ba? Daghan sa Juday. Daghan bus. Naipayuban nga wala na record. Ya, paghuman na to nga track bay. Wala na kasi inyo unsa may pamati ni mga to bay. Pag kuan jud bus, pag kanang kuan ako sa tingog sa kanang real mic na jud ba niya. Kuan na jud ba kanang studio na jud ba. Kaya tapay tira diyan ni. Mo to. Kuan. Mo skate masagusaon na bus. Nakoy migo sa skate. Shout out Inre Junjo Trasuna, pinaka-cute na sa barracks. Troy bay, silingan mo Troy bay. Oh, Troy. Shoutouts Troy bay, Troy Montemayor. Ato, sige kog skate ato niya. Taga skate nako kato man mo tong best friend sa mong spot. Sige among suryaon ra flip top prepare mo bus. Sure. Flip top prepare me. At Pero di pa ka mo battle ato bay. Dili pa. La Universidad. Tan-aw mi ano, saon pagsabot. Maoras jud yung trip ba no rap. Maoras jud. Ya.
kuan man kanang ganahan mo yung battle. Motor battle. Asa makauna ni battle bay? Sa Tagakay. Tagakay. Tripping gito kay kanang kuan ba? Unsa ka tuig bay? 2023. Dito Oh. tayo yapon. 2023. Asan yung venue to? Sa Azul. Nya unsa mo tong event? Kuan. Kung wa ka nakalimot Murag first event maguro sa tuig bus. sa Tagakay Oh. battle. Oo. Nya unsa man nimo pag approach si G-Boss bay nga mo battle ka? Ni PM ro ko niya ni nag-post man to siya. Mao. Mo to ni PM ko boss. Battle ko di abi. Ya. Kuan. Mo to gipabattle ko niya. Kinsa yang gihatag nimo bay? Taga Negros. Churi. Oo. Luoy kay ko ato boss kay pressure kay ko ba. Kul ba ani niya. Pinakauna nga duwa pa jud mi sa kuan sa gabi. Lo kayata ni. To pag battle ako why umoy oy. Sa Rednax sa to. Sige rin check kang Rednax. Kaya ko na mo red next daan day. Ay dili, ato rin nagkaila. Sa naong ra ba kay muskate mo sana siya sa una. Oh. Sa naong ra ba. Siya akong una na storya dito. Siya yung pinakaunang migo dito sa battle scene. Namin siya battle sa dato. KG mo guro yung kontra to. Sa Tagakay. Murag tournament siguro to. Ilaha, marag tournament ko dito ilaha. Okay, tournament semi-finalist mo sa siguro na si Rednax sa Tagakay ato. Nya, kami ato kay kuan naman do, undercard. Luoya, lagi na ko ato, boss. Shout out, Marv's King. Marv's Queen mo kontra. Marv's Nga Queen. naman ba? Nga nang luoy mo ka ba? Kay, kanang wala pa ko yalamag ba kanang akong delivery, bati Pakistanan, muror ko gusto rin niya. Yo, yung sigagitan ko sa naong. Nya, magkatawa mo dyan ko sa round na niya, kay wala ko naanad ba. Sigagitan ko sa naong, kaya tali. Mato, wala na all 3 rounds, bati ko performance. Pero wala ka na choke ba? Naraos. Wala raman. Atay ko. Ya, unsa may pamati ni Mato ba? Pagka nang padumpa ka battle ba? Kulba, kasi wa pag ko kadtog ay ka ng binyo, kulbaan ako. Pero nakasige nagtok ka rato, sige nagadtog event ato. Kaan pa boss, kanang dili sa Azul kanang mga event nga gawa sa Azul ba kanang Pero rap nabay event opening, yan na ay dili siya rap event kanang nabay opening ro nya patakaron mi. Oo. Pista, yan na ba. Sa ato pa mao to yung pinakaunang battle nga anang mao to yung pinakaunang tunga nga event nga rap event jud siya. Hip hop event. Mao to. Mao to yung una na ko tunga. Anya bay pagka humani mo battle bay. Ulo ro go. Gitagay ro yung mga iyo to, hubog-hubog yung mga iyo ba. Yan nakalimot na sa ko sa nagbawi ka. nakalimot na sa ko ba nga napildi man di ko day. Kaya ta. Hubog-hubog yung mga iyo to. Katagay to sa Rednax. Dili mga silingan na nako. Nibalhin guro magtambayan na to. Pero wala yung usa ni support ni Mato bay sa unang battle nimo. No, boss. Kanang niadto ba migo nimo. No. Battle sinig mo to ta. No, boss. Naday na pangpalakasad ng loob ba. Kayo. Lahi ra sa jibyan ng naimigo nimo nga mo suportay ni ko. Katong kuan. Best friend ako sa skate katong kuyog na utan-utan kuan ba. Universidad. Mo to na siya pa ato siya. Unsa mo to siya mo rapo to siya. Dili mauwo man siya boss. Umbot nga no. Sige ko gagda niya nga. Suwat ba suwat. Pero nakasuwat mo. Kabaw siya mo suwat. Kabaw jud guro boss. Kay kuan ba to kanang mas hait pag ito na kong kuhan. Yan ang mic. Sarap rap. Mo to pag kuhan, pag event ato, naa pa siya to. Moro to una niya itong nasong kuhan, mga battle, kaya mabisi siya ba. Mga ba. So, pag humana to, wala na, ikaw na lang, solo flight na lang. Solo flight na lang. Di mo kayo kumakakita niyo sa unang Donbi nga magkuyog. Ikaw raman dito siguro. Then si Donbi kayo wahin na siya nga naabot. Wahin na siya. Katong battle ba ko to, sige po battle ito mga 2023. O 2024 ba to? Kuhan, kanang sigog agda ni Donbi. Nga mabattle siya niya. Dili mo dyan siya. Si Vicky B, bito rin nagda niya bito. Sa Sprout siya battle ba? Agda, sugot largo ang bumingi. Sugot largo. Kanya ba? Asa man sa asama ni may kaduha nga battle ba? Sabi iski na, kato, Dr. Greg. Dr. Greg yung kontra, with beat. Kato, with beat. Dr. Greg na. Yun saan mo ba? Yun saan to pagkaila? Wala, nakalimot na naging ko lagi. Ni-chat ko ni mo ato, boss. Nya, pag, kuhan, nga, di ba, ni-chat na ko ni mo ato, nya, magtagtaod guro ato kay kuhan. Ni-chat ko balik ni mo. Hindi ko ni-reply ba? Ay, ni-reply ka ato, nya, marag na-deal na to ba? Nya, ni-post kag balik. Mo to, ni-chat ko ni mo.
Ay, ikaw day. Ngita ko nimo. Sorry. Ngita ko nimo. Ya, pa yung gustiin siya to sa eskwelahan. Iyay, ano ko'y battle ay. Largo. Mga tabay si Dr. Greg. Ya, timing ko yung gito kay niduwa sa kong tagakay ba. Mga ba? Oo, naduha akong kuan ba. Naduha akong battle sa kagabi. Kay Sorry! nadungan man. Azul mata to. Azul niya. Ang tagakay sa Tinulahan. Lapu-Lapu. Sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. Gabi ha, ni mo ato ni. Tay Yung wala mo siguro ka na-choke na kuha to. Wala raman. Nakapangandam daga sa duha today. Nakapangandam ko ito duha, boss. Grabe ha, ni mo dyan. Di lagi ko masudog ka ng eskwela lagi. Kaya sige ragsuwat. Sige ragsuwat. Ibay niyo ba, no? Samot na pagkabaon ako nga nadungan. Paggawa sa mga poster ba. Patay, dungan. Pero asa makauna nitong nga ito ni. Sa Biski. Wahi na yung battle dito. Wahi. Pag-abot na ko dito, pag naog na ko sa Maxim, practice ko largo pag sud bottle na. Grabe iha ni mo. Papa ko ni sud sa binyo. Kasi kung saan ni mga ito dito pikas ni. Si Drex. Si Drex. Shout out Drex. Shout out si Drex, bay. Unya. Unsay daog ninyo Andrik? Talo. Ayun, talo. Dili daog ka to. Daog sa kon. Sa kagabi. Duha ka daog sa. Daog mo diga to Dr. Greg no. Kato. Grabe ha, champion diga to ni. Kato pag among rasta kay ulo mo yung unang ando matubos pag di ba tournament to among Dr. Greg pag kuano to pag second round sa tournament rasta. Wala ko nang ando mo to kay dili pa ko kailang rasta ba. Ba. Pag battle na mo kaya tagahia de siyawa Murag di mo hinga. Ay, wala man nakakita sa battle na rasta kay duham day yung battle day. Mao ba ang pensaari ni mo. Ya pag humana to bay, katulong battle ni mo. Katulong ako sa EGC grupos. EGC. Kato nindot sa tong event bay daghan sa kito. Sayang ka dito ba sayo kay nakoy ko ano to good kanang ginuhon na lain ba. Nagahol ko sa prepare. Sag-o mong ito na ko, boss. Pag katong wala pa may gabatil, siguro practice agawa, sag-o kino ko. Pag batil lang. Nga naman ay nana, na sag-o kayo ni mo niya, igbatil na ni mo maram kag mawa man. Ambot ng boss, marag. Siguro ba sin sa mga, kanang, na crowd nga mo kalit og sagit niya, mawa kasi mo suwat. Mawasa ni usa, boss. Mao ba? Kanang mo react ng crowd ba. Masali usa react sa crowd maron ako mawa samot na akapela kay hinay kig sag-o bas gud hinay kig sag-o day hinay kig sag-o sa tay mo problema ba mas nindot isag-o kung nay beat marara kag sag-o kanta ba masayon ang with beat para nimo bay masayon sa akapela nganong kaingan mo ka kay ang akapela masud ba nimo tanan dili para sa with beat ba kay magagad ka sa beat ba nga unsay imong isud kuan ba nimo syllables ang kuan sakto bitaw no. Sa acapella, masud siya tanan pero ang tingsag So ikaw mas prefer nimo with beat. Mas prefer na with beat. Acapella lisod kayo Tournament man sa to inyo ang EGC sa? Tournament first round to. First round man ito sa tournament sa. Napag humana to Nick, unsa man imong gibuhat Nick? Unsa may katong nga pag underground sounds mo to sa? Unsa kay oras sa imong battle bay? Kon gabi to boss, murag sunod mong guro ko nilang kuha na to, nilang amo. Pero niadto ka, hapon pa. Dili, gabi na sad. Gabi na kanina. Gabi na sad. Kuya ka itong ibig kay kuhan mo. Hapon so good ba? Hinaot, matuman. Gihapon to siya sunod karon nga underground sounds. Gihapon. Kayo. Hapon niya. Kadlawan mahuman ba? Nalami. Kapuya dyan noon. Pero busog kay ka. Bisag unsa lang imong klase-klase nga madunggan dito. Kayo. Line up palang daan. Kanyanik, pag human mo bati na itong underground sounds, unsa man imong trip ato Nick? Wala na, pahuway na kong bati na ito, mga gihuman pa na kong tuig. Pag human sa event, chill pa ka dito? Chill pa ko dito. Mura po nabug-hubog. Tanaw kang yiki ato ba tanaw kang yiki ato. Hype kito. Nakadlawnan daga ato day. Pero pag human na ito, wala na kayo ka ni batil sa... Wala sa ako ni batil, pahuway sa ako batil. Mga pila. Ni batil na kong balik, pag batil na sa Didunbi. Mao ba? Ato sa Sprout. Sa Sprout na sad ka ni balik ang batil. Batil ko dito. So unsa na tuwing ni batil is Dunbi day 2024 na? Mura.
2025. 2024 na guro. Last year. 2024 na siya ni Kuan. Battle na to. Fighter best dun, bibi. Battle na. Fighter yung battle lang. Panitira mo battle ba, pero... Fighter si Don B, bay. Sayang lang ito yung round sa tournament nga karoon kay daghan siya nadawat nga kuan ba nga battle. Bitaw sa Bisky. Kinsa sa to yung unang kontra sa Rednax musad. Oh, Rednax. Atay siyang Rednax eh. Kayo. Fighter sa BS Rednax. Fighter sa Don B sad. Pero ang kinsa gyud nga build ni Rednax Marshall eh. Oh, Marshall. Rednax og si Rasta. Nay mo Brown Friction og si Iulus. Si Iliulus ba? Yun sa mo pagsuwat ba? Yun sa may pangandam ng ibuhat ni mga itong Iliulus ba? Kuhan ko ito, boss, ka ng trabaho pa kong kapihan ba? Mas adto ko makapangandam, boss, kay wala rin kayo buhat ko. Ay, mingaw ba no? Mingaw kayo. Mingaw, saan na niya? Sahay, kung layo na ko, aran ako, magsuwat na ko. Ang imutok ba Baka ito ko mapractice og maayo. Nya 16 lens ra ba to? Oo. Dali ra kay masag. Oh, 16 ra man day today. Dali ra kay masag ko. Nya pag humba na to, brown da yun. Wa ka nakalbaan na tong brown bay. Kulboon ko boss eh. Nga naman. Pag-abot yun naman, birthday naman na to. Ay, dili day. Pag-abot na mo dito, katong shikons ko niya mo, natog ang garot ng buwag. Pag-abot na ko, natog siya. Pero wala pa mo ni battle na to bay. Wala pa may gabatil. Pag-abot na ko, marag natog to siya. Wala din natog day. Pag-apper na ko, apper me. Yay, kulbaan na. Kulbaan ako to. Pagkuhan mo. Bay, ang mga na sa brown mo battle bay. Mag ng buwang. Maulag. Di ba ito nga battle yung gibundak ang mic no? Kuhan mo guro to katong kinsay sunod. Oh, kinsay sunod. Oh, yung mga itong battle. Ay, dili. Kuhan pa. Elimination guro. Ah, elims na niya no? Kuhan yung kontrato si... Katong kuhan ba? Limot mo nga nito niya eh. Brown versus nakalimot sad ko kinsa to yung kontra pag na. Basta minana mo battle si Brown bay, mumbunda kong may. Oto na ko nakulbaan. Gulaton jud eh kontra nakulbaan ka to may. Brown na yata Brown. Pero unsa man imong gi-expect ato yung battle bay? Gi-expect ko to nga kon kanang performance na jud ako ba. Burak ka na og maayo ba mao gito pag round 3 wala na kay tingog. Pero tanan mo kaya man ako eh. Kuan na jud boss kanang kaya jud ako pero ay kumpiyansa gid. Oh, kumakulbaan sa jud. Pero ay traman may gani na kuan ra. Pag friction, ato na daghan na kay kog bulabog ato na naipitchok. Naipitchok ba? Kanahon na ka to kuan kanang. Wala pa man na-release ang battle eh. Oo. Release pa to nga battle niya. Nakapag-klaro na mag-view. Nada ito yung mga picture bay. Wala sad ko ka-review ato. Wala mo ko nag-review. Tripping kayo. Nagkuha na dyan. Pag-abot dyan na mo. Pagkuha na mong brown ba? Pag-battle na mong brown. Pag-abot na mo. Pag-abot na mo sa kuha niya. Hubog na mo. Ano bitaw sa kumigo? Away kasi miss. Na ako'y picture. Gusto mo? Ginotes din ako din. Mag-picture ka sa miss Nick ha? Mao to. Nasudro man sa naukihan. So ato to ni mo nahunaan pag human mo battle ni Brown? Oo. Kutong picture. Tripping kayo. Wala mong gada. Atay kayo. Ingan na ako boss, kanang sample, kuhan karong adlaw, mag-chill ako, makanahon na ako kalit. Ba, nginotes, din na ako din. Kanaging padungtog boss, makasapot ki boss, kay duka-duka na ka. Maganahon na ako kalit. Mabarog juga kay para kuha ng cellphone. Kuha ko ng cellphone, i-notes. Tayo, di na mo buhatan ba, makalimot na yung ikaw atay kayo. So, obligado dyan na yung buhatan sa mga tournament yung battle. Pero di pa tournament, okay ra, madadara siya. Oo, kayo. So, aron ba, Marshall ba, unsa man yung pagpangandam ng ibuhat ni Marshall ba? Kuhan boss, kanang... Pagkuro masag ka na hire sa trabaho. Oo, lagi. Busy na gamay. Adjust yun mga boss. Unsa man yung rasa yung shift run ba? Alas G's. 10 to 6. Ay, 10 to 7. Oo. Sa buntag? Buntag. 10 to 7. Training pa man sa mi. Wala ramang kami buhaton. Dagko gani kami mga break, mga lunch. Basta training. Inaana dyan na ba? Ka-lunch na mo. Asa mo ka trabaho ron? Kuhan, Conduit. Shout out, Wave 34. Uy! Ayo, di ba? Ginasud ka. Oo. Asa akin sa'yo nagpa-apply naman na ba? Migo rasad ako.
tripping ito pag-apply na mo, boss, kay duha mi ka book ba? Duha mi ka book niya. Diba sa mo nang-apply? Pag September po. Nabili. So good mo. October 29. 22, ang tato niya, wala mo kapasok requirements. Wala na ako nalihok largo ba? Ito, gimo ba mo Ibalihin mig, account. Pag, pang-apply na mga to, duha mi kabuk nang apply, boss. Apply mi dito. Duha ra mo kabuk? Nabili yun akong cellphone. Yung wala kayo masuwat sa ba, sa kanang number ba? Oo. Iya nga cellphone ng ikuan. Nya pag humanog, gingnan mi hagbong mi. Sorry. Gingnan mi hagbong mi, uli mi. Pak, duwa mi tong it ito. Duwa mi tong it. Nya siya kay maligo na unta siya. Tawagan dito na siya bito kay pabalikon daw to. Pabalikon mo? Kami duha? Ako ra. Unta ni balik ko. Bang, jabuper din. Ako na yung pinaka... Nga siya mo sinadawat ba eh? Ulo. Astag ka. Otay kayo, tripping Kaya yun. pa yung number mong gihatag. Oo. Nga pagbalik ni mo ba eh? Balik na ko. Jabuper din. 100 gabi. Final interview ka. Ay, wala na. Lahos na rin today. Lahos na. Lakot to na mga requirements. Pila naman doon ka adlaw ka ni trabaho? Sungkat pag bus. Pag 29. 29, hapit na day ka mag 1 month day. Hapit na. Pila man ka kuha yung training ba? 1 month rasad. 1 month rin yung training. Sales mo ba? Kanang telco bus. Telco. Telco. Smart. Oo. Pahit ira, good. Nga, pag karon ba, yun sa man mong kuhaan ba? Asam ka magsuwat karon ni Marshall. Kasi mga opisina. Dili, bus. Dili ko makasuwat sa opisina, bus. Di mo pa. Ganahan ko magsuwat ko ng kuhaan ra ba? Ako ra usab. Ganahan dyan ko ka ng mingaw, kisanan. Kang ikaw, ako ra dyan. Kayo. Mas ara ko makasuwat. Mayo, pero nagani ko mudunggan nga tingog ra gamay. Ma-distract na ko. Kumusta mo ng beat ba yun? Sa man mong... Fighter oy. Fighter yung beat, bus. Sakara yung mga suwat. Kayo. Sakara. Shout out Friction. Friction. Shout out Friction. Si Friction sa mga kabaw day, si Friction day ang nag-produce sa semifinals ng mga beat. So, mao to. Kay ni-offer man siya nga mauna. So, fighter sad si Friction ba kung gusto mo magpa-buhat og beat or kung unsa man gani, dola ninyo si Friction ba. Naara na siya mga sample beats dito nga pwede masend ninyo. Mao to ba? Marshall, unsa man imong expectation sa battle yung Marshall ba? Bus kanang yahay guro may gamit sa mga styles usa-usa. Basin mo speed drop na ganyan si Marshall siguro mo flow na nagbaya. Kayo ba? Tanaw sa na finals pod biya. Kayo. Dako po tag premyo. Kayo. Sakto pod pang sa kabuuan niya sildo. Di ba, tripping ro na. Unsa man imong expectation ba sa battle ninyo ni Marshall ba? Bus kanang performance rin nga fighter. Dogon ra gini mo sa performance. Kayo. Ang imuha, imo nang mas fit imong suwat ba no? Pa. Kuan nan sad. Asa naman kada pitron? Man na kagsuwat? Sa round 2 nako. Round 2 manang round 1. Kuha na symbol na. Na symbol na nimo. Oo. So round 2, round 3 na lang. Round 3 na Taas lang. pa masad kayo sad, layo pa kayo sa sanan. Kuha nang good boss kanang dali ra ko makasuwat kung daghan na ikog drops. Tahi-tahi-on na lang ako ba? Kayo no. Tahi-tahi-on na lang. Pero murag lisod puro ba mo tahi-tahi og ingunahan na no? Kinahanglan kag suwat nga kanang pangtahi pod nimo sa para masimbol jud nimo ba. Kayo. Usahay mo good boss, di ba? 4 lines. Unahon ako ang kuan, ikaupat niya. Ari na siguro sa first. Unsa ako sabot. Di ba? 4 bar sit up. Oh. Unahon akong ikaupat. Di ka magsugod sa una. Dili. Unahon akong ikaupat niya. Ang kanang ikon. Pangitaan ako grime nga makunik. Ang tulo. Unahon ako ang... Upat. So magsulod ka sa upat. Nya ikatulo, ikaduha na. Dili. Upat niya. Sa una na sa... Una niya. Ikaduha, ikatulo na. Mao na na. Kaya wala simbol. Lain sa style ba no? Simbol din. Sigod sa ikaupat ba? Atay kayo. Nya unsa man imong trip ron ba? Kuan bus. Duty. Trabaho. Duty. Uli. Tog niya. Iga mata. Kuan din. Tambay. Tambay mata. Nya wa kay gusto i shout out. Kuan.
Shout out Cave House. Cave House. Mga crew na ko diha sa Kabantan na ami bag-o open karon nga ako kayan diha. Mao ba? Oh, before Minterio na. Inyo na business bay. Oh. Unsay pagi ninyo na bay? Kamoy magukay, kaugalingon ninyo niya. Nya among i-display dito. Inyo i-display dito. Asa dapat? Sa Kabantan ra padung sa Minterio. Di mo kabot sa Minterio. Makita na ninyo diha. Cave Price House. range ba? Okay. Yan sila price range ba? Mga kuan guro. 200. Makapalit na ka na. Oh, makapalit na 200. Bay, Makapalit bisitahan na. ninyo ilang ko kayo kayan bay. Suportaan na to ang local business atong igala. Kay Nga si Nick Laus. Nya kasagaran bay. Kinsa man say kasagaran mo kayo na bay? mga kuan na sad mga Ikaw day. Kwarta ray mo hang oh, gawas. mga Sila ray bahalag lihok. Ana. dili sample na item mo sa kuan Migo ni mo. migo nako ang tag-iya sa Cave House iya na patungan i-display dito yung patungan tungan So, niya si si Kinta Kuana, ron si BKB. dili si Jad taga-mua Tipulo dool rin as kabantan. dili boss kuan mandawi na padung sa Apollo Mao ba? Oo. Layo po dahil no? kanang kuan padung San Miguel diha Tipolo Piyawa sa inyong trip. Pila makabuka na yung bagong negosyo ba? sugul-sugul raman boss depende rag na kay baligya nya plaster na mo dito rin Sila na balag pa. okay kaysa magtambay mi dito sige ra mi tambay Bro na asig mamalit ba? no usod Mo ba? na mga gi dito move it na mga gi wala bugon ba dyan kinangkon ya kaniya tulor ka buhok na ingani sa kalibutan kung imo ni paliton ikaw nang usa to ana-anaon ra ba Pero na sa sales ba no? oh andun Kaya wala pa dyan abangan. Ginara sa daan. nara sa daan ba Kistanan. samtang katambay ba nara si mamalit na mga gay amigo palit Yeah, siguro. Mauna siguro to ba? Di lang kayo natatason ng atong gabi karon. kayo And daghang salamat ninyo sa pagtanaw ni. O kung ganahan mo ni nga video ba, suportahin mo ninyo gumikan sa pag-subscribe sa among YouTube channel. Dira kay na nakabugat pero dako ay nagtabang na namo ba o sa among liga para sa kaninasan. yeah Peace shout out streetwise kanina Streetwise. giray Sige lang mo ka shout out. nay nindot kini ko ano bang Sige, streetwise ba? si Clint boss taga Amua Silingan ra din Oh. day. shout out streetwise Payag Disciples og Wave 32 mga kauban ako nga bag-o Yep. yeah Apollo, Street Pharma, WT, Kimori, Underground Sounds 4, December 20 pohon. We out. yeah shout out and Schuler